No naalot o bakuha na sa kanan, ibaligyan ang 1 milyon madatot alot. Oh, ala lot. Kawaton sa nato lot ay sa pamunuan ng lisensya. Tarong ba? Alay, nung. Ngano mo may libog? Alay, lali. Karon lot ha, dapat mabawi ka sa kuha. Kay last nang awat talot, nasakpan talot. Mawi. Dita pa sa kuplot, kay gumapriso ta, nakay papensa. Mawi. Karon lot, paminaw, di na ta mangawat og manok ha. Oh. Mao na tong target ron. Ala. Lot, paminaw. Kabalo ka mo drive? Oh. Ay, galas go ka. Lisod mo ka tong tulako na. Ay, mga lol. Ah, sige lot, dito na ta planuhan. Tara. Lot, balik lot. Balik diri ba? Awatol. Tingog nimo ba madunggan ta? Balik. Ay, naunsa. Lot! Huy, Lot, asa man ka? Ano na makadiha? Mali. Lot, diri balik, Lot. Diri, oh. Lot, nagsugod na po ka, ha? Nagsugod na po ka, Lot. Ako na ni mga adjust. Pasabton na ka, Lot, ha? Sa lobita, managot, ha? 1, 2, 3, go. Maayo, Lot. Kaya nakasabot na ka. Lot! Lot, ang kamang man ka. Allah. Kung sa'yo purpose ka tago na diri, Lot. Hala, ala. Kalabad. Lot, paminaw lagi sa kuha, babalik diri. Paminaw ba? Asa naman to akong chika, abay? Lot, paminaw ba? Ising luwag ba? Kung naalot o bakuha na sa kanan, ibaligyan ang 1 milyon, madatot, alot. Oh, ala. Lot, kawaton sa nato, Lot, ay sa pamunuan ng lisensya. Alo. Lot, kung makuha na to na, Lot, diha ti ka partisan, Lot. Utok ba? Paminaw, Lot. Ikaw mo una, ha? Hindi ako musunod. Ikaw! Hey! Say tuyo ni mabay. Wala man. Tarong ba? Oh. Kidnapper ka? Oh. Nakay kauban? Laan ito. Uy, ali. Putik kamay. Nagamit ng ikalot. Ali. Goods! Dabis ka kalot ba? Bakit? Uy. Doon sa nimong driver. Oh. Ngano na kayo ka goods? Wala, nung. Ngano mo may libog? Alay, lali. Tarong ha? Bullshit ka lot!